Ampalaya. Kalabasa. Okra. Kamunggay. One, two, three. Hello guys, welcome to my channel. This is Lance Agam. So kung kinsa tong bag-o nga wala pa kakita or wala pa naka-subscribe, paliw kog subscribe. Then please na lang po kog pindot sa notification bell aron updated mo sa mong video. Okay, so before ta magsugod sa atuang challenge, so magpasalamat sa Daiko kay naka 300 subscribers na. Yes. So karon sa akong mga kauban sa among challenge, so sa dili pa na ko iingon ang challenge, akong kauban si Jantin, si Faith, og si Melanie. Sige, paila-ila mo sa iyong kaugalingon, guys. Hi, I'm Jantin. I'm Faith. And I'm Melanie. Og kami ang The Egan Squad. Okay guys, atong game karon is ang atong challenge is category challenge or pabubuhan challenge. So ingon ani maghisgot ta kung unsay ang mga unsa to ang challenge, unsa ang category. Dayon kung kinsa tong dili katubag, dili kahingalan sa ato ang category, so na siya consequence. So yang consequence kay dati-on lang. Ay lang, no, diri lang ha. Okay ra, diri lang para di kayo sakit guys. Okay? So ingon nato ang ato ang challenge, ang category challenge. So karon ako yung una kay ako ang channel, so wag yung makabuo, di ba? Oh, lagi. Sige, okay ra mo? Okay na. Okay ra? So, Ready. dapat makatubag within 5 seconds. Kaya kung dili katubag mo na to pildi mapakan ang kamot. Okay, so ako. Okay, ready na? Ikaw ready na? No, ready. Yes, ready na. Okay, so una, first category. Ako is Paano man ang tuyok? ana ta. Ana na lang. Tuyok ha? Na? Ana. Ikaw ako tuyok. din siya. Tingnan Oh. eh. Sige. Ana din. Plong. Ana ra gyud. Okay, so first is maghinganlan ta og ngalan sa mga gulay. Ako una. Ampalaya. Kalabasa. Okra. Kamunggay. Kamunggay. One, two, three, four. Okra. Balik. Diretso man dayon na mental block man. Grabe. Ang host na mental block. Na-scam ang ko sa pilde ko. Okay, so sunod. Ako rin yapon. Dili. Oh, ikaw gyapon pili kay pili. Ako rin yapon pili. So last na dayon ko kay duha ra man ka kategori. Tagduha ra man ta. No? Hindi ang Ikaw. Sige, kung kwan, balik lang pero kinahanglan duha. Kung mapilde gyapon ko tagay ko chance pod. Sige. Next category. Sabi ko ka muli. Okay, maghinganlan ta og ngalan sa animal. Animal. Oh. Ikaw may animal. Badyaw. Animal. Horse. Kangaroo. One. Kuka. Unsay kuka? Frog. Si one. Dog. Yeah. Cat. Rat. Tuhik. Manok. Ha? Three. Pig. Pig. One. Karabaw. One, two, three. Oy, Pig naman gusto. Pin nga mo. Pig. Okay, wala. Umana mo? Okay. Hata kategori. Kategori 3. 3 na ta. Pangalan sa bayani. Ako na. Okay. Dr. Silsal. Ako. Lapu-lapu. Oh, Andres Bonifacio. 1, 2, 3, 4, 5. Bugo. Bugo nga kukuhan. Wala ka eskwela. Arpan. Bugo Oy. nga arpan. Arpan. Bugo ko makabayan. Sige. Hatag. Pil Ay, kapila na. wala ka Sa ila. fourth category. Okay, Fourth next. Mga brand sa sapatos. Ako una. Adidas.
1, 2, Fila. 1, Puma. 2, 3. Puma, oh. Napis Skechers. sapatos. Oh. 1, 2, 3. Adidas. Ikaw na. Ako. Ay, Balik-balik, balik ay. Uy, balik ay. Da. Next. Ikapila na, ika-fifth. Ika-fifth category. Okay. Last name mo, ha? Sige, unsa man? Dali. Pangalan sa bulak. Makatulog ta. Ngala sa Ngalan sa bulak. mga bulak. Oh, flower. Pagita. Ikaw lang. Ikaw lang. 1, 2, flower. Ngalan sa mga flower. 2, What? Flower. 1, 2, Flower. Bulak. Bulak. Wala. Tikatan kayo Wala na. na, wala. Hala, naludi siya daw. Kabalo na dyan siya sa bulak. Nagunaw na rin dyan siya. Sus, masakit. Ito, wala kayo. Sige. Okay. Next. Six. Sixth category. Sige. Sige. Okay. Ang sirtag, mga junk Tapos food. sige, makatulog tayo. Junk food. Okay, junk food. Sige, una, ikaw. Piatos. Chippy. Nova. 1. Ito. Hayo. Okay, next. Happy. Chippy. Hoy, balik! Yeah, confident ka! Confident ka! Nalo ba? Chippy, Hello, balik-balik. hello. Control ka siya. Shopee ba si Shopee? Yung siya nag-ulit pa. Nag chippy. Ah, grabe, buguwag. Yun dato, ano ay. Ano na sa Shopee? Wala po. Pabubuhay, yun din eh. Pabuguay. Grabe. So, man naman nakuha. Naman naman bugo, ka kategory. Di pa. Maghatag pa. O, sige, Tama last. nag-10 category. Okay. 7 na. Sige. Ang saman. Ngalan sa mga sakyanan or cars. Okay? Cars. So, una ako. Toyota. Ha? 1, 2, 3, Vios. Ay. 4, 5. Wala man. Vios. Nagdating ko. Chevrolet. O sa mga ngalan. Cars kay under man na sa sakwan. Ang Vios Mga under siya sa brand. Toyota. Sorry. Abi ko ngalan sa Wala mga na. sakyanan. Okay. Sorry, piti. Agay! Da. Hala, manghunat na Yan, lang tawar. pabubuhay din eh, oh. Mga bugog kayo, duha pa lang kami kakuan, hindi na katubag. Okay, sunod, Alright, ika alright. 8 na ta? Ika 8 nga category. Kuan. Okay, so ikaw is, Mga color. kuha na no? Last Oh. na mo ha? Mga color nga naa sa rainbow. Ako yung Nasa una. rainbow. Red. Yellow. Violet. 1. 2. 3. Orange. Blue. 1, 2, 3. Puti. Uy! Sa rainbow naman siguro na. Wala. Wala. Oh, ako. Patay. Hindi pa. Sus. Galaban ng autong ulo, anak. Konting explanation. Ang rainbow, guys, is ang ngalan niya Roy G. Biv. Ang Roy, red, orange, yellow. Ang iyang middle name, G. Green. Then yung apelido, Biv. Blue, indigo, o violet. Grabe. Ana. Grabe, Oo, na siya. kagi ang Na siya sauna. sa grade 3. Hala. Kaya na. Hindi, nabawi ang kabugo ganina sa mga kaya. Sa unang panahon, naman ko nag-explain sa mga maestra ko. Wayo ko kabalong sa Wala yung rainbow sa una. Ha? Wala ganun. Naman, pakit ako rainbow, katuro mang nasa mong luyong balay. Ito mga rainbow, pero ako kabalo sa kulo Ba, na di to. magbawan na tudlo. Sige, Puto lang ka mo. 8, dayon sunod, 9, last naman ka no? Okay, dire na ta balik, kaduha na po ka. Tulo na. Katulo na? Uy, naman sa Malaysia. Ikaw, duha pa. Sige. Ay, kaysa po, oy. Okay, isa pa, okay. Sige, ikaw. na magatag. Last. Ikaw pa. City. Okay. So, ngalan sa mga city, ikaw na. City Davao. Davao City. Davao Pagadian City. Ha? Cagayan de Yeah. Oro City. Yeah. Buanga City. Manila City. Kusami City. Yeah, mga bright ano mga city Oroqueta pa. City. Mga bright ano Antipolo pa. City. Cagayan City. Ha? Uy, umana ko sa Cagayan. Umana ako. Cagayan de Oro City. Ato. Uy, Cagayan, umana. Cagayan, Oh, Cagayan. i-replay. Umana, yun na. Oh, umana. Kaduha. Okay, wala na, umana Cagayan. Oh, umana lagi na. Lagi mo na. Alam ko, Oh, Cagayan de City Oro na. Sige na, sige na, sige Ito na. na. Mundo. Kini, balos ko. Umo
Yes. Okay. So, Kani! Ilaparo ko siya yung nawa. tama na tag 10. Last na, Kapila ikaw. naman. Last na 10. So, mangingan lang tao ngalan sa man guys. Kalimot na ko, wala na yung manunaan. Isa pa. Ngalan sa artista. Oy! Okay. So, ngalan sa artista ta ha. Dapat na Lucky. apelyido. Tanan Oh, yun, bisan tanan. nung sa bayag laki basta kay naay ngalan o apelyido. Kini. Okay. So, una ko Gretchen Barreto. James Reid. 1. Yes. Martin. Okay. 1. Dali, dali ah. Piolo Enrique. Pascual. Ay, Enrique Hill. 1, 2, Two. Kim Cho. Ikaw lang. 1. Maymay. 2. May Sino may pa? apelyido. Ambot. 1. 1. 2. 2. Billy Crawford. Okay. Okay. Vice ganda. Ann Curtis. 1. Hoy, wala apelido! Ann Curtis. Rocco Racino. Ha? Okay. Rocco Sige. Racino. Okay. 1. 2. Oh, sige. 3. 4. 4. 5. Wala na lo. Okay. Loading man kayo. Loading na kayo. Ala nga! Hindi ko makalamula! Kailangan pista? Ha? Dahil sa kruk kruk. Wala kailangan? Ingan lang yung kuhan nga lang, di artista data. Artista sa puting balat. Sige na, oy. Yes. Simot ka, bakpa. Kapag na. Ha? Last na. Depende. Okay, last na to Uy, awas! kategory. Uy, awas! Last na nga. Kategory. Una. Bakit ka na ba o? Wala ganyan. Ang baba. Hindi na baba. So, humana nga mo ang 10 category at category challenge. Uy, nabawa ko. Thank you for watching. Ako pansin. Wala na. Wala pa. Pangalan sa cellphone. Ngalan sa cellphone. Samsung. Sunod na ang kategory. Humana sa tama na tao 10. Di siya kadawat, Yes, siya may tama na ulahi, siya may kadagang mali, bugo. Sige, okay guys. Karon, shout out na. Bukarpan. Shout out. Shout out na. Ching, ching. Kato yung classmate nga nag-comment. Shout out to Kuya Dave. Ikaw na. Clean, Racho, shout out. Kuya Yes, Dave, for the- sa dili pa mag-shout out. So mag-thank you kong pagbalik sa mga subscribers nako nga niabot na ko 300 subscribers. So wala ko lang Okay. Nanay 1K, wala pa. Layo pa kayong 1,000 subscribers. Pero ato nang paningkamutan, sunod semana, ato na makabot ang 1,000 subscribers. Yay! Come on! So, shout out na guys! Ako shout out, pasalamat ko or shout out ko kay isa man to. Kalimot na ko. Wala ko kauna-una. Wala ko. Bot isa to. Akong balikon lang si ato mga kauban sa office. Si Roslyn, si Mian. Kamo, kinsa man? Kisumbagay ka, te? Nakisumbagay ka te? Ayaw. Mian. Ayaw. Kato sila Bems Rubia, Benny Rubia, Jeneline Arizo, Cherizil, mga boys, si Koan, si Muammar de Sankupan, Justoni Absiman, si Mark Jason Robio. O sa pagadian, sa ako ang mga ka-office mate po. So, hello. So, kisa tong wala pa ka-subscribe ninyo, palihog kong subscribe kay para happy ta, para updated mo sa mga video ko. Okay? So, next, si Jantin, subscribe, shout out kay sa imong kuan. Sina? Sa Si mga classmate. Ay, tulod. Sina, kay Please makatulog na please like my previous videos, guys, and mag-upload ko karong Wednesday or Tuesday. Yay! Kung YouTube channel, butang na rin ni Papa na pod. Faith Rizal Egam, ang YouTube channel niya. So, ay po kalimot diay sa channel ni Yumi Queen. Okay? Nana siya mga video gipang-upload dito ay mo kalimot. Yes. Si Jantin pod, mag-shoutout siya siyang classmate kisa to si Ryan. Ryan man to nag-comment sa ngalan na Sa to. tulong. Franklin Racho o si Juji Carator. Hi, ikaw. Si Shout out ikaw. sa nang galantaw. So, Shout hello out sa guys, computer. ay kalimot ha, kanay mga artista ha, mugawa sa punis sunod semana. Another challenge na po. Yehe, atangin ninyo. So, before me mo end, so thank you Thank sa you. pagtanaw. Dayon, palihog na lang po ko subscribe pagbalik kisa tong wala pa ka subscribe. Dayon, please na lang po ko click sa notification bell aron updated mo sa mga video. So guys, thank you and
Thank you for watching. Hope you enjoy this video. Bye! Bye!